guys, Kin and Kim Family Vlog. So karon guys, amo na nga pangulingan ring mga pinalit ni Ma'am Marlene na vlog. Susao pa naman. Ang pangkulingan na guys, agaring mga gipangpalit ni Ma'am Marlene nga mga school supplies sa mga bata. So magkuan meron guys kanang unbox. school supply hall. Kay agkuan kay agaban kay grocery hall. Kani nga school supply hall. Hall. So guys, manguling mi sa mga pinalit ni Ma'am nga mga gamit sa mga estudyante. Ga-apil man ang mga estudyante. Way maestra. Okay, sige. Tanang kulingan. So unahan na nato guys, kanito ko man ikabuok ha. Nay duha ka bag, dada isa ka karton, dada isa ka kartolina, gamit na kadong kuya. Pagkarang gaya murti kang man. Puro ibuto. So sa tanas ang abrihan, cut off. Okay. Manik pinalit ni Ma'am Marlene Bailander. Thank you so much kado Ma'am. Manang kulingan. Ngato na mas Tagbilaran City. Wow! So guys, maori ka Kim ipalit ni Ma'am. Thank you Ma'am. Small letters, writing book. Nana kay writing book? Thank you Ma'am. Love you. Oh, diba? Dapat guys, ka Kim ni. Kaning ugly duckling. Kana day? Tulo ni nakabuok ni patang tanaw, bigi tulo ni sa kabuok. Ano ba naman maksing ba? Dahil ama na ini. Ugly duckling? Ugly duckling. Ugly. Oh, maot nga duck, ugly duckling. Amazing storybook guys. Yay! Nagka-kim guys. Thank you ma'am. Tataron. Tulos na kabuok guys. 3 for 129. Okay. The ugly duckling. The bill. Uy, hala dere pud. The jungle book. Hala dere pud. Tulo day ka klase. Hala day. Kagasa day. Wow, dami-dami. Wow. Nastarsan. Oh, nastarsan. Nasdak. Isa dapod si The Bill. Maniti. Pagkabuk nagka-kim guys. Namahaw ka day wa? Lasin na. Hinday. Lasin na. Ilya. Namahaw ka wa? Ha? Mga kuno. Imong mata mo raw pamahaw. So guys, diya pa. Uy, mga papil. 1, 2, 3. Tulong ka pa. Kang kuya. Kuya na. Kang kuya guys. Uy, dapat si gunting. Do ka buok. Tagsag mga kuya. Sa kuya Kinkin. Ka kuya guys. Tuli ng kinkin. Pag-ituli ni kuya Kinkin. Kaya tuli. Uy, ka kuya Kinkin. Papil. Hala, grade 4. Bad paper. Duha ka kuhan. So, dugay na kasi kung makapalit ba ni. Salamat kasi ma'am. Tama na. Maglo na. Dara ka Kinkin. Dolphin. White ink. Saan eh? White. Saan yung kagwang ni? White ink lagi. Ang gamit ni mo ya. Huwag mo sa Gamit ni Kazo. Yeah. White ink guys. Imo na. Dara dia. Yung correction tip di ay. White ink correction tip. Madama naman tag white ink sinong agatang. Uy! Day na kang karton. Spot. Di hay pa. Kuan tahal. Uy, Kazo. Lara ka Kazo kuan oy. Wow, hala ikuan pa day ni ma'am asimbulon. Simbula pa. Unsa? Hindi na. Simbulon pa siya guys. Pati sa kanang naay pencil sharpener. 3198 pencil sharpener. Nakaka-Kazo sharp. Di na kasi ninyo masutis bagyan. Heroes ba ninyo ikuan. Tara, pencil sharpener. Ballpen. Hala, naghanang ballpen. Ipalit ni ma'am. Kaya mga ballpen guys, pagkas o ballpen ang mga kuya. Kaya grabing pag-asa ko nung ilang kapihanan. Kaya ballpen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, siyam ka ballpen. Kaya mga kuya, puro na ballpen. Wow, sa man eh. Kuan. Color pen na. Colored pencils. Magamit ni nila Kazo guys, mag-drawing sila. Labi na Kuya Gail, kasi sa technical drawing gamit ni Kazo. Muna. Darapin sa mga notebooks. Wow, salamat Kazo ma'am. Ano ba kabuo? 1. Pwede naglaki. 1, 2, 3, 4, 5. So, diyan na guys. Si Kuya, magkinahanglan man sa color pink nga, pink, orange, yellow. So, amo na kaning isa guys, amo ning hapinan og color orange mo ning day kartolina dia. Magamitan na isa ka notebook karong mahimong sang color orange. So yeah. Ni ko na og extra nga notebook karong ug nay mga requirements sa ubang maestra na nami hatag. Ihatag si Kuya Gail. Kuya, nana Kuya. Sama na, uy, glue. Liquid glue gel. Tagsa sila sa Kuya Kinkin si Kuya Gail. Dahil Kuya ito na meeting. Da kare. Tagsapod sila di ay correction tape. Tagsa silang duha. The scotch tape, di ang mga kuya, tagsapon na silang duha. Di scotch tape na mga kawan. Hala, kariya sa Jay. Uy, hindi pa doon day. Hala, naslay pa Jung. Tagsa sila Kuya Kinkin. Kisa kata sa ibaghan. Tagsa sila Kuya Kinkin o sa Kuya Gail guys. Sakto na isu sa ilang bag. Kaya manguli.
Bunot ako kuan. Oh, diyan na. Nice ang color. Dapat guys, kang Kuya Gail kuno ri ka Kuya Kinkin ri guys nga color. Dapat Kuya Gail ri black naman Kuya Gail o black. Wala man ako. Okay, so ligon ka to siya guys na. Ligon siya. Ligon, salamat ka zo ma'am. Dada na guys. Ag roller tagsa sila sa Kuya Kinkin ug si Kuya Gail. Pangita na ba ng kin-kin gani ha? Ah, Hindi mo drawing ko nila. lagi. Edas na nga gigas nakapalit ko kutumang nagbo. Ansa nagreklamo mas kuya kay narong ko na siya sa isang trabaho kay ag isang roller bawgin sa paglagi pagkuana mo ning gamita. So karon di ana gud tag-as na gud ni gipalit ni ma'am para nila. Yan na. Salamat ka do ma'am. Ga kuya di na gaya. Uy, di pagka kim-kim. Grabe kim-kim daghana isang lapis guys di ah. Daghana kag lapis. Kapay padani ati Josephine mo. Lapis. So daghana sige na ka suwat. Antay bitag di mo si suwat. O dapat eraser nila kuya. Do ka Hindi na. buhok. Hindi na isa. Inja. Uy, hala na guys. Bond paper. Yan ako mga problema bond paper ni kuya. Sa karim, bond paper long. Long bond paper. Tapi isa. Short bond paper. Wow, daghan na. Ngam to ipadapon ni kon sa tunog pada. Isa ni ate. Ito Josephine to. Dadari. Nakuha na sugod rin kang ate Josephine guys. So, mahurot rin. Kaya napod tayo uli. Sila kuya Kinkin o si Kuya Gail mo na ilanggi. Ana isa. Kakuya nang gamitin nun. Nagamit man pa si Kuya Kinkin o karang bond paper guys. Kaya huwag mag-drawing sila. Kailang Ako pa. drawing nun. Ako Kuya Gail mo din isang gamitin nun. Drawing ko. So, mana sa isod guys. Dari sa karton. So, karing ba natong kulingan rin. Nga, karing kulingan rin uban. Gunit rin imo takya. Takya mo na. Ay, nanda. Aray. Aray guys, sa taring kulingan guys. Sughan yung mga sudin eh. Uy, hala! Hala guys, ay mga sudin rin ah. Uy, dara day, agi mong gipangita day. Wow, dara media si Kim Kim guys. Nadugan nga nag-isang medyas. Siya, kari kuan ni taas. Uy, nindot pang gunita. Taas, taas, yung kuan nagtubig. Ay, talaga. So guys, mo ni gamitan Kim Kim og ato Miss Garden. Taas na di na pangitan og lamok. Migas. Hindi ka pa kumigas day. Dapat tulo ka buok. Wow, daghan na media si Kim Kim, minig school. Salamat. Ay. Minsa ka, minsa ka? Minsa ka ni ma'am. Thank you, ma'am. Na guys, diya pa. Hala, diya na guys. Diya. Diya pa guys. Diya, hala. Diya na mi butas. Diya. Sakto ba ka na? Sakto gazo. Kung magsuot-suot pes kalabunan na may isuot ya. So, biskuilas jay, ako ya Gail mo ni mong suya. Kung kuan ya. Nakawaw ma. Para diri sa kabaw ug sa baka guys, ug kanang nating uwan yan na sa mo atupod may kalabangan na may isuot ya. Salamat ka ma'am, hanay man kasi puro niwa. Puro pa nito oh. Ano ni mo ma? Salamat ma'am. Yan, may butas. Salamat. Ha? Suot. Arang lagi ito pa. Iso guys, iso. Okay. Okay, dala guys. Arang kaado. Naso manis ko. Ha? Naso manis ko. Kaya iso guys, manisko naman si panipa. Fuck. Mag-disco. Frank. Check. Ano ma? Check. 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 Dala guys. Salamat ka so ma'am. Namin sa kayo kukuan siya ng mukul ba? Manipan. Hindi pa na nagkabaw. Ayaw ta nagkabaw, tiyo. Tara guys, salamat ka sa mga Marilyn. Na may masusuot na tos kalibunan. Oh, diapoy. La. Raincoat. Raincoat na noon. Raincoat para ni Kuya, para suko ni Kuya Gail no. Gail na. Para ni Kuya Gail guys kanila. Og ting-uwan mo ni isuuni. Sila sumbag, Jaya. Kay ato ni sila mga bagi pang sud ni kay mato nang ting-uwan na sila masuo. Hindi ni ballpen. Oh, yan na guys, mori ka Kuya Gail. Sila sa bagya, kabuwan suot ninyo. Buno ka kuwan, mato nang nai. So, dia guys, mari siya guys ag umasa raincoat. Okay, palit ni ma'am. Salamat ka do ma'am. Thank you so much Ma'am Marlene. Oh. Pero na siya guys, kari dia. Oh, di jud mabasa na ning mga estudyante. Wala ka tanang pa dulo ng pilo. Salamat ka do ma'am. Diba guys, ya? Hala, muling pa ko dari. Dari mga t-shirt. Hala, dari mga t-shirt nila guys. Puti. Good. Mga nakabuok.
Day ag ringkot ni Kuya Kinkin abi ko isa nang isud sa isang bago di ay. Diya. So tagsa sila Kuya Kinkin o si Kuya Gael silang ringkot guys. Ikisog na yung nga nating uwan. So na sila yung masuo. Diya ka Kuya Kinkin. Diya. Tapos si Jai pajama, tapos si Jai jacket og kalo kanina ringkot ni Kuya Kinkin. So tanan sa padyo na nandiyan guys, tagsa sila Kuya Gael. Dahil ang mga t-shirt, salamat ka Azu ma'am. Mga t-shirt nila. 1, 2, 3, 4. 5 ka t-shirt nga puti ni Kuya Kinkin. Sabi. Thank you so much ka Azu ma'am. Kapag ka Kuya Gael guys, 5 po ka Kuya Gael nga t-shirt. Yeah. Salamat ka Azu ma'am. Sabay kaya? Ha? Ngiti dari. Ngiti kalit ni ha. Ngiti ka na kung Kuya? Da guys, dapat di ko ang Kuya slacks, dia. Wow, na slacks si Kuya. Tunon din ang taas ha. Paano pa si guys, putlunon og didot. So dali ra may putlon datos na yung pahi. Salamat ka Azu ma'am. Di na kompleto na ko ang Kuya Gael. Ngunit iya, mo na uniform ni. Mo na kuan sa tin. Dala pa jud. Salamat ka Azu ma'am dia. Ano? La, dia pa ikuan safeguard pure white body wash. Sabon na, sabon. Thank you, ma'am. Kadiaran na ka itong toothbrush. Yaro di mga puti na ni mga ngipon. Yeah. Alahan kung gamit kong hua. White brush. Yeah. Toothbrush. Yaro di ka hua guys, yeah. Yeah. Anang gigamit aga hua. Kariwa pang gamit ka papagabril siguro ni Kagail. Ah, si panot bros, hilo ka pungipon. Yeah guys, thank you so much Kajo, ma'am. Ibrihan to kakintino. Sabon, shampoo. Oh, kari guys, last nga atong abrihan. Ug hani kani ang mga sulod. Sa. Okay, guys. Bawa na ni Kim Kim. Kaya bawa na ni Kim Kim guys. Kaya thank you. Uy, naisod lagi. Sini, Cara man ni? sini pride ha, sud. May pride. The chicken. Oto tanawon. Kasi ngunong may pride. May chicken. May fried chicken. May fried chicken be. Kim Kim chicken. Kaya hindi na mo nanday. Kim Kim ng bonanan. Oh, BI. Ano ba ni? Uy! Di may guys, ng palit eh kung ingari guys. Ama na yung pinalit na sa merkado pag abot na mas Alicia des gahapon. Kaya palit ko og pang himughat kay kanila gintaw mga angka na tam kinahanglan man tang mga himughat. Mo na si Zay bahay pa no. Mo na Zay kahoy nga bahay guys. Kan palit na gon. Kaya kani panit punig bahay. Kani panit og bahay ang karing usahan sing anda ni pa. Bahoy. Kani si Zay guys pirti ko no ni nga kuan. Kalimot ko sing anda. Panghimughat basta kay kuan na si Zay guys. Gi kuan na sa katong nay budget atong namaligja og panghimughat kanina. Panghimughat nis mga angkan pareha na. Parehas nato nga daghanay pamation sa lawas labi nagdali ra mabrikyan namin ang mga sa tagbugat nga nang kuan mo ni atong ipanghimughat og natay pamation sa tang lawas kana bitang murag tagi pang kulata o kulata murag tagi bugaw na nga kanang pang kudo na tang lawas mo na itang kuanon mo ni atong ihimo mo ni bahay kari isa nakalipat ko nga natoy nga anda ni kalipat ko kanila lami ko na kari bahay nga kahoy o kari bahay sa bahay panit panit sa bahay na guys man siya guys. Mo ni panghimughat na tambal ni na. Kapalit na dari guys, brato ra nga palit dari. Palit ko kay nagpagakita na nga diha. Oh. Kani jung bahay kay effective jud ni kaazo kaning panit sa bahay. Kay mo jud hang kanunay panghimughat. Kami na sa una mo andar gang ngat sa ngipon nanja kana di mo patuo sa tambal mo tay hang ayim nga humuwan. Humuwan na sa tubig guys, hugasan mo maadyo ay mga kantaron. Ikaw man imong humuwan. Muoy na imong ilimnon. Muoy na jud kay kultahan ra gabi, inom ka ugma. Guys, tadaan ming mga mamog bag. So, maraming sa tanan guys. Tumani tanan guys ang mga gipamalit ni ma'am. Mga uniforme, mga gamit sa mga bata, para sa eskwela. Daday butas, daday pajong, kumpleto na. Dapat din na pa raincoat na noon, raincoat. So, kumpleto na guys. Salamat kaso Ma'am Marilyn, Bailander, and Swan. Thank you so much kaso ninyo ma'am. More blessings pa ninyo ma'am. Salamat kaso. Lipay sig mi kaso ma'am, lipay kasi mi kaso nga dana nakumpleto na ang mga gamit sa mga chikiting. Thank you so much. Salamat Kuya Swan. Inabaksing ta. Sinta. Puhon. Nagbalik nga baksing ta ina. Gituduan akong papabaksing ta ina. Salamat kaso ninyo ma'am, Ma'am Marilyn and Swan. Thank you so much. Daghan pang blessing nga mo abot ninyo ma'am kay di din magduha-duha si ma'am og
share silang blessings guys, labi na sa mga bata. Yan nilagi, may yan mga gamit sa mga chikiting. Thank you so much kadto Ma'am Marilyn. God bless you more. Gara dyan kanon na ima kuan ma'am, ang iba sa dyan is kanon nga pagampo nga hatagan mo kanon madong paglawas nga always mo protektahan sa tang kahitasan sa mga kuan ganing kalibutan na. So, salamat kasi kadto Ma'am Marilyn. God bless you more ma'am. We love you ni ma'am. We love you. Amping mo kanunay ma'am. Da guys, mora na yung mga video karong adlaw kuan na may school supply hall. School supply hall agamang kuan guys. Salamat kadto Ma'am Marilyn Bylander. Thank you so much kadto guys sa inyong pag-ubanan mo sa mga video karong adlaw. See you tomorrow guys sa mga video. Abangin ninyo uba guys kay mo at kung tagbilaran kay mo donate ko og dugo para sa katong anak sang igagaw nga nakinahanglan og dugo guys kay isang dugo 60 na raman. So tabangin ko dito ampo guys nga safety agatong travel ug mga adlaw. See you tomorrow guys. Bye-bye.